Ako manggihangyo sa pagpamarog niya. Atong basahon. Atong basahon ang Roma Kapitulo 8, versikulo 39, 38 hangtod sa 39. Mamalihog lang ko, Bisaya lang, katong Bisaya nga, naman siguro tayo Bisaya diya sa screen. Kay dili madala nag-English, taas ni siya nga mensahe. Romans chapter 8, verses 38 to 39. Naana mo? Ingon diha. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsang makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o ang mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o ang mga gahom o ang mga butang karon og sa umaabot nga kapanahonan. 39. Bisan ang kalibutan sa itaas, sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga buhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, niining kabuntagon, magpasalamat kami sa padayon nimong pag-atiman sa tibuok namong pagkinabuhi og sa magpadayon pang mga adlaw sa among pagkinabuhi. Padayon usab ka, Ginoo, nga magatagbo sa among mga gikinahanglan. Apan o Lord, nakita nimo among hunahuna og kasing-kasing, nang inahanglan kayo mi sa imong langitnon nga panambagon. Lord, ibubo ang kaalam sa kada hunahuna og kasing-kasing sa tanan nga maabot nining mensahe, Ginoo. And I pray, Father God, nga sakupon nimo ang tanang huna-huna. Walay maglatagaw in the name of Jesus. Ang tanan gayod makadawat sa imong mga mensahe, Ginoo. Salamat, Lord, nga bisan ng among mga balatian sa panglawas, dili kababag sa among pagpangalagad kanimo. Muna among giampo karon og hatagi gayod kami sa langit ng kaalam, katakos sa pagkinabuhi niini. Pinaagi sa imong balang espiritu o pinaagi sa imong pangalan o Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Ang uluhan sa tong pagtuon medyo taas-taas ni ator niya ning putlon. Ingon diha, gipanalanginan ka sa Ginoo. Kita tanan mo yon, gipanalanginan ka sa Ginoo. Apan ang imong mga desisyon miguba nimo. Sulti, apan ang imong mga desisyon maoy miguba nimo. Gipanalanginan ka sa Ginoo, pero ang imong mga desisyon maoy miguba nimo. Ang atong gibasa karon dili na basta-basta nga panalangin. Bisan ang gahom sa kangit-ngit, ang yawa si Satanas. Gimensyon diha tanan. Ningon siya, wala gayoy makapahimulag nimo sa grasya, sa gugma sa Dios. It means gisecure gyud ka, gipanalanginan gyud ka, giatiman gyud ka, gipailawom gyud ka sa iyang gahom, gipailawom gyud ka sa iyang pagbulutan. Naag gyud ka mismo sa tuburan, sa tinubdan, sa tanan nga imong gikinahanglan, kana mao ang Dios. And then kini nga panalangin sa Ginoo mga igsoon, gihatag niya sa kada usa nga mituog midawat kang Kristo. Ngano? Tungod kay nahimo tang mga anak sa Dios, pinaagis pagdawat ni Kristo og kay iya man kang anak, gipanalanginan ka og ikaw ang manununod. Kamo madire kung naa may mga dagkong kayutaan o mga property, inigpadong nakamamatay, imo ba ning ihatag sa imong silingan o sa imong anak? Ang panulundon gyud na sa imong mga anak. Now gihisgutan diri si Paul, dagan kayo gidiskussan si Paul sa previous nga mga chapter gikan sa sinugdanan. Because nag-encourage siya sa mga katawhan nga grabe kayo ang mga pag-antos. Nga nabugnaw na sila, kaluparon na sila, kabackslidon na, kaundangon na, kagibapon na sa ilang pagsunod sa Ginoo. Gisulatan sila ni Apostol Pablo og gi-encourage pag-ayo. Og usa sa iyahang gisulti kining niang panalangin nga nag-ingon, wala nay makapahimulag nimo sa grasya sa Dios.
In other words, blessing ni gisecure gyud ka og ayo. Pero timan-in ni mga igsoon. Daghang kaayong mga Kristyan nga nahibaw ani nga saad sa Dios, pero nagkinabuhi silang daw tinunglo. Nagkinabuhi silang daw gipasagdan. Nagkinabuhi silang daw way nagatiman bisan tuod sila mga Kristohanon. Ngano ka na mga igsoon, atong sulbaron ni. Atong sulbaron ni. Kung ikaw di ka kabalong mulangoy, ingnon ka ni Lord, ayaw, dire ka kay safety ka, pero muambak gyud ka swimming pool nga 10 feet ang giladmon, mamatay gyud ka. Then moingon si Lord nga giproteksyonan kaniya, so gitagan kag kaalam nga kining muriatic acid, kung imo ning imnon mamatay ka, pero gamhanan si Lord, imnon ako ni, di ko mamatay. Patay jud ka. And then kagbasa kag Bible, Psalms 91 nagaingon, makatunog kamog mga bitin nga malala di mo maunsa, and nagwali kas pulong sa Ginoo sa Psalms 91, gagunit kag banakon king cobra, and then gituha ka, patay ka. Ngano man ni mga igsoon? Nagsaad si Lord nga mao ni ang iyang ihatag nimo, pero ang naabot sa imong kinabuhi dili mao. Nagsaad si Lord og kalinaw, pero kaguliyang ang niabot nimo. Nagsaad si Lord og kapahulayan, pero ang niabot nimo depresyon, ngano man eh. Nagsaad si Lord nimo nga makatulog kas kagabion, pero ang niabot nimo grabing kabalaka nga maway katapusang kabalaka, ngano man na. Ato nang solbaron karon. Dagan sa mga tao, mga igsoon, wala gayod tinuoray nakasabot nini. That is why maminaw tao gayo. Especially mga batanon, high school. Kung na-dire grade 6, kabalo ko makasabot na mo. Ayaw kog paibugi sa inyong grado. Ayaw kog sultiig unsa ka ka-talented. Because daghan kong nakit-ang parihan nimo kaniadto napakya sa kinabuhi. Nganuman, wala nakasabot sa unsay panalangin sa Ginoong gibutang sa kinabuhi sa iyang mga anak. Saan ko lang kinabuhi, sige ming magsultihanay sa akong wife. Moingon ra gyud ko, gibuhi ra gyud ta sa Ginoo sa iyang kaayo, panalangin og pabor. Because kung magtigom-tigom sad mi kay mo palita og motor, pwede man siguro pila pa ka tuig ang tigom, kalit nga dunay panginahanglanon, kalit nga dunay tabangon, kalit nga naay di man jud nimo mapugngan mga igsuon. Kay giusab man sa Ginoo imong kasing-kasing. So wala jud kay mahipos. Wala jud kay mahipos. May nang Ginoo, wa man kay mahipos, di makakapalit, ako na lang kang palitan. Di ba? Amen. And every time i-bless ka na ay mga tao nga masina sa imuha, masuko sa imuha. One time pag-abot anang itom. Pag-abot anang itom. Gitsatan na dayon ko, giingnan na dayon kong, ikaw, bandi anon kag una-una o kasing-kasing. Nganong midawat man kang tagaan ka ana nga naamay multicab. Sabi ko, ang multicab, gubaon na po siya. 40 dagan kay kung mo 50 mabungkag. Kana po nga sakyanan, dili po na ako sa ministry ra po na. Nahala, sige, kung gusto kang mangaway, awayan ning naghatag. Nakaroon na po niabot. Nanapoy niabot. Nga nanangid ko sa tag-iya because nanangid ko sa naghatag. Kaya basig ma-foul o niya ko. Gaklase mi, after sa mong klase, giingnan ko, okay, kanang motor pa-drive na sa imong manghod, uban ka na mo. Gidami kay si Im, gibayran dito, nang lakaw sila, o niya, giingnan ko, imong ID, imong kuan, kay ipangalan na sa imuha jud na. So, yan nanangid ko siya, pwede ba nina akong i-post? Kaya di ko gusto na ay samok. Ingon siya, yes. So akong i-post. Niabot pat nag-bit and soy, usa na post manding pining. Ayaw, gara diha. Hindi nga si manding, karon pa na post. Tinod, bitaw. Now, balikon sa nato ni. Pwede bitaw nga naay gibutang sa Ginoo nga para sa imuha, nga diha gyud ka. Naigiprograma, giplano si Lord sa imuha, pero nga saad. Pero unsaon taman kung mugawas gyud ka dinha.
Nagbutang si Lord og protection pero gusto jud kang mugawas. Gusto nimong ang protection ni Lord mukuyog sa imuha nga dili pwede diha. Gisecure ka ni Lord pero usahay kita maigsoon mo magkitang mangitag problema sa kinabuhi. Napailain. Pagka wala sa ato ang igsoon, nadayoy maingon nga, adto na dito, ipatagna na dito kay pasigid laot na. Nya kinira bang manalagna mga igsoon, basta na gani mo tagna niya, itagna imong ngalan, i-appeal nagpapriso. Kay manugaan ra gyud na. Mingon na dayog si Manding Pining. Si Jeya ani gapadaot. Nya di ay to dunanay lawom og lala nga balatian sa lawas manangil paglaing tawo. Ipabarang, unsa pa na mga ipadaot, ipatunglo, mga ingana bitaw. Now listen to this. Bisan pagkinsa na og unsa na kailado nga mamamarang, bisan pag unsang inkanto, demonyo ang nagsanib niya ng maong tambalan, wala sila'y mabuhat sa imuha kay naa nimo ang panalangin sa Ginoo. Wala sila'y mabuhat nimo. Ang problema nganong namay kadaot nga niabot si mong kinabuhi tungod kay imuha ng desisyon. Hello? Nadaot ang kidney kay sige inom og Cobra. Energy drink di ra ba magtrabaho kay mag-Mobile Legend ra. Nadaot ang kidney. Pag adtos tambalan, gipadaot ko ni Lorelai. Nadaot ang baga kay walay hunong nga panigarilyo. Nya, kada birthday mag-wish, maayong panglawas. Pero walay hunong ang tagay, walay hunong ang bisyo, nadaot ang atay, nadaot ang baga, muatog tambalan, moingon na dayon, gipadaot ka ni Ivy. Gipabarang ka. But gusto na akong makasabot mo tanan karon nga kung ikaw naadya sa Ginoo ang nahitabo sa imuha, hinungdan sa imong desisyon. Nganong nilami man ko og ayo. Kay sigig inom og soft drinks. Gihimong tubig ang soft drinks, mga lahig pa jud ko. Tagayan ako sa Kuya Roger. Katrabaho miya ng kalsada? Unlimited ang among supply og soft drinks. Sige, amig hatod ni Ate Mani, ikaw po'y nakaingon di ay. Tanawa mo ba, sulog lang tawo. Muna na itabo, pero kaatuan na nga desisyon, walay laing nakadaot nimo. Kanang musulti kag bata, cute lagi ka, buyag, buyag. Mga tao na nga walay kaalam sa Ginoo. Nagsulti kag panalangin, wapa, uy, simba ko, buyag. Kay kung imong i-appreciate ang bata, basin madaot ang iyang nawong. Kay ang imong laway, gamhanan. Pero imo pong ingnon ang bata nga, maot po ka. Say maot, masuko po ng ginikanan. Kinitanan atong sulbaron karon, walay Kristohanon nga magkinabuhi sa mga too-too. Pag kinabuhi mo, gisulti sa Ginoo. Because I tell you, bisan si Satanas mismo, niya karon na minaw, pwede na ako siyang tawgon, dali dire luhod, o tumpan ako imong ulo, kung doon na kay sungay, balion ako na. Kay kabalo ka, unsa kagamanan ang Dios nga naani mo, ug imong gialagaran, kaysa aning linabay. Kanang nas imong tapad, inandi ka linabay. Kabalo man ka ng mga demonyo, mga anghel ng ingon ng Bible, linabay na sila kay misukol. Kanang inyong mga anak, kusog musukol, na, gusto kag ilabay? Ang mga anghel, misukol, miribildi des Ginoo, pero wala sila gahom sa mga anak sa Diyos. Gipildi na sila sa dugo ni Kristo dito sa cross. Ang tanang tunglos kinabuhi sa tao, gibuak na sa Ginoo dito sa cross.
Pero nga naman ang tao nag-antos gyapon bisag naa siya Ginoos kinabuhi kay di mao ang iyang desisyon. Ang buhaton nimong maayo na kay resulta na kay maani. Ang buhaton nimong dautan bagyuhon sad kaana inig-ani nimo. Ang imong isulti makapadasig sa tawo. Ang imo pong isulti mo patay sa tawo. And that is why ayaw kag sigig ingon Lord gipanalanginan man ko nimong anong gubot man akong kinabuhi. Resulta na sa imong mga desisyon. Now ato ning subayon mga igsoon. Dire tan-aw. Palihog lang, pahulama sa jud ko ninyo, kay haron ta madali. Akong paningkamutan. Because taas kayo ni. Ingnon man gyud mo na ako, basa gyud mo Bible kanunay. Pila na imong edad karon, i-desire nga kada tuig mahuman nimo basa ang Bible. And then ihapa. Idaran na ta, wa pa kitay tinguhaan na, i-graduate nimo, wa gyud ka kahum magbasa sa Bible. So, mahuman ako basa ang Bible this year na pod kay nagsugod ko. Aron ma-master nimo, ma-familiar nimo unya sa panahong mag-atubang kag pagsulay, maipahinumdom nimo tong imong mga nakatunan og nabasa. Napaminaw og ayo. Kasagarang kapakyasan sa mga Kristohanon, wala nagpasabot nga wala sila panalangin. Naana ang panalangin nila, but ang kasagaran nilang kapakyasan mauni. Maghimo sila desisyon pinasubay ra sa unsay komportable nila. Dili sa unsay kabubuton sa Ginoo, mao nang mapakyas sila. Now, si Abraham mga igsoon, paminaw, gipanalanginan sa Dios si Abraham. In Genesis chapter 12 verses 1 to 3, Bisaya atong gamiton. Genesis chapter 12 verses 1 to 3, gitawag si Abraham patriarchal father. Gitawag si Abraham. Ayaw sak imagine ang nasod sa Israel o ang mga Hudyo kay wala pa sila aning tungura. Si Abraham pa. Paminaw. Genesis chapter 12 verses 1 to 3 nag-ingon. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod o ang imong mga paryente o ang imong ang balay sa imong amahan og lakaw ngadto sa nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og mahimo silang dakong nasod. Unsay promise ni Lord? Tagaag daghang kaliwat og mahimong dakong nasod. Mao nang Israel karon nga nakigiras Iran. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin sa uban. Unsay promise ni Lord? Panalanginan siya og himuong ilado iyang ngalan og himuon siyang blessing sa uban. Ayaw mo pag-expect og blessing karon. Kon imong nakit-an imong kaugalingon nga hakog pa ka. Because ang purpose sa Bible nga i-bless ka kay i-bless nimo ang uban. Maglisod man gani kag hatag og duna kay gamay, di nang gamay sa ulo. Na kay jutay maglisod kay kag hatag, unsa pa ka kung dako na. Sayang pud ni. So ayaw mo pag-expect ingon ana mga igsoon. Nakay mga silinganan, nakay mga kaigsuunan, nakay tabang di na kinahanglan pang iampo panimog mo tabang baka. Lord tanduga ko, Lord hatagan ba nako ni? Then ingon ang verse 3, panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. Dara, i-bless nako ang mo bless nimo. Kabantay mo ang mga taong sige panghatag, sige po ng gadawat. Because niingon nadaan si Lord. Kanang nasi mong tapad, inadagway ra nimo ang hakog, pero manggihatagon ka. Sulti sakit po no? Nya panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo. Unsay sunod? Apan tungluhon ko kadtong mutunglo kanimo. Munang kuyaw po ng imong missile ron, i-missile nimo kanunay ang Israel? Ingon si Lord, i-bless nako ang mo bless nimo, pero tungluhon nako ang mutunglo nimo. In other words, ang muguba nimo gubon gyud nako. Sigurado gyud na. So munay panalangin ni Lord nga gibutang sa kinabuhi ni Abraham. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. 75 ang edad ni Abraham aning gisultian sa Ginoo ani. Abraham, biyain na, sunod na ko, i-bless ka, tikaw. Kung sa gisulti ni Lord, Abraham, biyain na, sunod na ko, i-bless tikaw.
aron mahimo kang blessing. Naguna-una man kag blessing, nga giingnan ka ni Lord, buhiin na o biyain na nga sala, di ka kahimo. Mag-expect na noon kag blessing. Sakit kayo ni, nga tawag. Pabiyaan niya tanan, pero di ka kabiya. Siradin ninyong tindahan madomingo. O napala nire, kamong mga Kristohanon, gabaligya pa mo, nga nanindahay, nagnegosyo, ginagmay. Gabaligya pa mo mga ilimnong makahubog, gabaligya pa mo mga sigarilyo, unsa panadiha. Dinahimo po mong instrumento sa kaaway para makasala ang mga tao. Dayon dili nato siradag madomingo kay sayang daghang mamalit ron, sweldo gahapon, sweldo. Ay mo kasayang anak. Ay mo kasayang. Pag si Lord mo panalangin nimo, walay makapugong. Diya mambita to'y siging gi-promise nga ihatag. Tulo na gud to. Di ba? Gadala ko direct puti nga sakyanan. Ihatag, bawi. Diyan na po lain, diyan na po. Nya kay magbuot mo ang Ginoo kabubuton jud niya. So naay laing gamito ng Ginoo. Now, padayon sa ta. So biyain lakaw sa dapit nga akong padtuan nimo. Unya panalangin ti ka aron mahimo kang panalangin. Himuon akong ilado ang imong pangalan og pinaagi nimo daghang nasod ang mapanalanginan. Nasabtan na to. Mo ni blessing sa usa ka tawo. Now, si Abraham nakaanak ni Isaac. Ang usa si Ismael, mo nang naay mga Muslim. Si Isaac nakaanak ni Jacob og ni Esau. And si Jacob nakaanak og 12. Ang 12 na imong 70 niabot sa Egypt 430 years. Nigawas sila sa Egypt 2.5 million dili pa sila nasod. Pag-abot nila dito sa Mount Sinai, gihimo silang usa ka nasod sa Ginoo. And pagawas nila sa Mount Sinai, kay moadto na sila sa Kanaan, kay ang Kanaan mga igsuon, kuhaon ang tanang nasod nga nagpuyo, nga hugaw ang ilang pagkinabuhi, ug ilisan sa Israelite nga mao ang mga kinabuhi ug nasod nga nakapahimuot sa Dios, gipili sa Dios, nasod sa Dios, ug ang hari mao ang Dios. Sa ilang pagpanaw, mga igsuon, ka-encounter sila sa grabing gahom sa Ginoo. Gani ang mga kanasuran sa palibot na kabalita sa gibuhat ng mga milagro sa Dios, gipauga ang dagat, gipaagi ang tubig, ang makahilo nga tubig himong mainom. Adlaw o gabi dunay kalayo nga panganod nga nagsiga aron nagpanaw sila sa kagabion. Sa adlaw na himong panganod nga naghatag nila giya og landong. Ang ubang kanasuran nakabalita anini. And samtang nakigubat sila sa mga Amorite, nahadlok pag-ayo ang mga napildi nila ang Amorite ug ang tanang kanasuran nga naibaw niini, nahadlok pag-ayo. Ang ilang panglantaw sa mga Israelita, bisan ang Israelita ug wa pa sila ilang kaugalingong nasod, hadlok na sila, nagkurog na sila, demolish gyud ta aning tanan, guba gyud ta aning tanan, hurot gyud ta ani. Nahadlok pag-ayo sila. Og samtang nagpadayon pa sila sa pagpanaw mga igsoon, misukol ang mga tigulang. Gituyo sa Ginoo nga 38 years. Nga magtuyok-tuyok sa sila, nawala sila sa deserto, hangtod nga nakasulod sila sa Kanaan. Gituyo nga 40 katuig aron mga matay una tong mga gahig ulo o katong kusog musukol. Kay ang pasudlon sa Kanaan kadturang masinugtanon sa Dios. Kanang nas imong tapad nang ayaw katulog kusog ra ba kang musukol. Now, listen. Kining mga Israelite nga nagpanaw 2 million, 2.5 million bana-bana. Samtang nagpaingon na sila mga igsoon sa Moab. Kining Moab mao na gyud ni ang ganghaan nga kung mutabok sila sa suba Kanaan na ang gisaad sa Ginoo ni Abraham. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelite arang daghana na sila og gihimong nasod sa Ginoo. And it's time na musud na sila. Paminaw mo unsay nahitabo. Ang hari sa Moab si Balak nahadlok pag-ayo pagkakita niya sa mga Israelitang nagkampo.
Nihunong pa man to sila before sila mo padayon silang panaw. And si Balak nahibalo na siya nga ang uban nga nasod gipildi na sa mga Israelita. And naa sa kasing-kasing ni Balak ug sa katawhan sa Moab nga silhigon gyud ta ani nila, hurot gyud ta, wa gyud mahabilin. And that is why nagpasugo si Balak mga igsoon nga ipakuha niya si Balaam. Kini si Balaam na siya something spiritual siya, nasa aning gift. Paminaw mo kayo, diri sa isa kalingaw lagi. Kay kung malingaw ka, mas madugay tagsamot. Iyang gipakuha si Balaam tungod kay gusto niyang ipatunglo ang Israelites. Ingon si Balak, kinsa ni si Balak hari sa Moab. Gapadulong na sa iyahang dapit, gapadulong na sa iyang gingarian, gapadulong na sa iyang katawan ng mga Israelite. Nakit-an niya sa layo pa nagkampo, murag balas sa kabaybayunan arang daghana. Because sa chapter 12, gibasa nato, gipromise to ni Lord ni Abraham, tagaan ti kag kaliwat, nga mahimo silang usa ka nasod. Nahadlok og ayo si Balak ang hari sa Moab ug ningon siya, Balaam, atuan ninyo si Balaam. Ingna siya nga moan ni diri, gantihan ko siya, tungluhon ra niya ning mga tawhana aron nga inigsulong nila nako, mapildi nako sila. Aron bisag hatagan lang na sila, daghan kayong mga sakit, mura banig iyang gipabarang sa atong pinulungan karon. Tuong barang-barang. Napay mga taong hadlok og barang. Nakahibaw man kang iya ka sa Dios. Oh, karon makasabot ka ato ning basahon. So, Numbers 22. Numbers 22, 1 to 3. Numbers chapter 22 verses 1 to 3. Ingon diha, unya milakaw ang katawhan sa Israel og nagkampo sa kapatagan sa Moab, tabok sa Jordan didto sa Jericho. Ang hari sa Moab nga si Balak nga anak ni Sipor, nakadungog sa tanang gihimo sa mga Israelita ngadto sa mga Amorihanon. See? Ang unang gipilde mga Amorihanon. Ang sunod nila nga subject kining Moabites, ang Moab. Sa verse 3 ningon, tungod niini siya ug ang iyang katawhan nahadlok pag-ayo sa mga Israelita tungod sa ilang kadaghan. Kita ninyo ne? Hadlok sila. O mao'y rason nga iyang ipatunglo ni Balaam. For the sake sa atong time, balik direct tanaw. Tuod man gipasuguan si Balaam, dali sulan tikaw tungluhan ni, pero ningon si Balaam, di ako makabuhat bisan unsa gawas sa pagbulutan sa Ginoo. Gipasuguan na pod siya og lain unya giingnan na pod, huwat mo diha, mag-ampos ako kung padtuon ba ko sa Ginoo. Og tuod man giingnan sa Ginoo, Balaam, lakaw, apan ang ako lang isulti nimo maoy buhata. Sa ilang pagpanaw, ang asno nga gisakyan ni Balaam, di mo padayon sa paglakaw. Sige niyang gibunalan, di man gyud mo padayon sa paglakaw. Og hangtod nga ang asno, gibag-id siya, gisagid siya sa pangpang sa bato. Galalis sila, gilatigon niya og ayog. Grabe kayo ka, nganong di man ka mosunod. Gitugot sa Ginoo nga ang asno makasulti og ang asno niingon, nganong imo mo kang gibunalan. Dugay-dugay ni mo pahimos nako. Then ingon si Balaam, kung doon na lang unta ko'y espada, gipatay na kanako. And then, ang anghel mipakita kang Balaam o giablihan sa Ginoo ang panglantaw ni Balaam o giingnan siya. Kon, nidiritso pa ang asno, patay yun ka. Kay ang anghel, gababag di ay, gadalag espada. So makalibog kaayo kay niingon ang Ginoo, Balaam, lakaw uban nila apan nangako rang isulti mo ibuhata. Sa pagpanaw na ni Balaam, giabungan siya sa anghel, gibabagan siya. Di ay to ang huna-huna o kasing-kasing ni Balaam, gante sa lapi. Mauna nga moadto gyud siya og iyang tunglohon. Munang sad iya palang agianan, gikorek na siya sa Ginoo. So sa pagpadayon niya giingnan sa Ginoo, kuyog. Apan, pasidanan ka na ko otro.
ang ako rang isulti, maoy buhata. Uyugan na si Montapag, kaulion na kay gigutom, ina ang gisulti, ras Ginoo, maoy buhata. Dali sulti. Tuod man mga igsoon, 22 verse 35, 22 verse 35 ningon, ang anghel sa Ginoo mingon kang Balaam, kuyog sa mga tawo apan maulay isulti ang ipasulti ko kanimo. Busa si Balaam mikuyog sa mga sinugo ni Balak. Unsa gani ito'y purpose ni Balak nganong gipatawag na si Balaam? Aron tungluhon ang mga tawo. Arong mahurot sila. Magkasakit ba sila mga matay or mapildi ba sila sa gira? Anyway, ipatunglog yun niya. Mo'y rason ni kuyog si Balaam. Ug mo'y rason gipatawag niya si Balaam. Pero si Balaam gi-correct sa Ginoo. 36 to 40 sa chapter 22, Numbers gyapon ta. Sa pagkakita ni Balak nga may abot na si Balaam, misugat siya kaniya dito sa syudad sa Moab, daplin sa suba sa Arnon, nga maoy kinatumyan nga utlanan sa nasod sa Moab. Og si Balak mingon kang Balaam, paminawan Gipatawag. Oh, verse 27. Og si Balak mingon kang Balaam, gipatawag, kuman unta ikaw, nganong nagdumili ka man sa pag-ani ka nako? Dili ba ako antigong muganti kanimo? Sa verse 38, tanawang tubag ni Balaam. Si Balaam ingon kang Balak, ania ako, apan wala ako'y kagawasan sa pagsulti bisag unsa. Ang ipasulti kanako sa Dios mao lamang ang akong gisulti. Tanawar ni? Balak ni ako pero sayang sa imong reward. Sayang 'yon. Kaya ako di ko gawas nun. Gibalauran ako sa Dios nga unsa rayay pasulti nimo, mao ray akong isulti nimo. Verse 39, busa mikuyog si Balaam kang Balak og miabot sila sa lungsod sa husod og si Balak naghalad og turong baka sa og mga karniro og gipadad-an niya bahin sa Balaam og ang mga sinugo nga miuban kaniya. Listen to this. Kini si Balak, hari sa Moab. Kabalo mo kinsay iyang gihalaran? Si Kimos, dili ang Dios. Si Kimos, mga igsoon, gitawag siya Diyos sa mga Moabihanon nga gitawag o God of Vengeance or God of War. Mao na nga kung dunay mga nasod nga mapildi sa gera, moingon silang atong simbahon ng Diyos sa mga Moabites aron ta mo daog. Munay Diyos, si Kimos. And sa unahan ani, mamix na ning ilang mga Diyos, mudaghan. Tuod man mga igsoon, dinhi na nagsugod. Paminaw, mauni ang unang higayon. Diretso ta mga igsoon sa verse 23. Chapter 23 ta. Chapter 23. Og giingnan ni Balaam si Balak, buhati ako palihog og 7 kahalaran og dadi ako 7 katurong baka og 7 katurong karniro. Gihimo ni Balak katong tanan. O niyang si Balaam naghalad siya. Nagampo sa Ginoo, nagpakitabang, O Dios! Musugot ba ka? Gusto ba ka? Kabubuton ba nimo? Nga tunglohon ako ang nasod sa Israel? Nga gipatunglo ni Balak? Kini nga nasod nga di maihap noon, nagpaingon sila nga mga katawhan ining dapita. 23 verse 5, unya giingnan sa Ginoo si Balaam, balik kang Balak og sultihi siya niini. Dira ha? Excited si Balak nagpaabot. Kung matunglo ba gyud ang Israelites. Verse 6, og mibalik si Balaam dito kang Balak og ang tanang kadagkuan sa Moab, nagtindog sila tupad sa halad nga gisunog. Og si Balaam miingon, paminawa. Unsay iyang gisulti mahitungod sa katawan, iya bang gitunglo? Tan-awag unsay iyang gisulti. Gikan sa Syria, sa kabukiran sa sidlakan, gikuha ako ni Balak ang hari sa Moab. Mingon siya kanako tungluha si Jacob og panghimarauta ang Israel. Dili ako makahimo sa pagtunglo sa wala tungluha sa Dios.
Munang ingnon mo na ako bisan pag kinsay mo sulti ninyog maot, di lagi mo dudan. Kay di panalanginan sa Diyos, ang iya sa Diyos. Nganong mahadlok man ka ng barangon ko, dauton ko, gitunglo ko, gipadaot ko, because di ka sure sa imong pagkaimuha sa Diyos. Di ka sure kung kinsay tag-iya nimo. Ningon na ang Bible. Nagpaabot si Balak and Kalit nga niingon si Balaam mo ning gisultis Ginoo, dili ako makahimo sa pagtunglo sa tawo nga wala gitunglo sa Dios. Sulayeg daot ng tawong gipakamaayo sa Ginoo. Gimatarong sa Ginoo. Imo makaplagan imong kaugalingon nagbangga-bangga sa imong ulo sa pader or sa bato kung imo nang himuon. Padayon sa ta. Dili ako makahimo sa pagpangmimaraot sa wala panghimarautan sa Ginoo. Verse 9. Gikan sa tumoy sa kabukiran, nakita ko sila. Gikan sa tumoy sa kabungturan, gitanaw ko sila. Mga tao sila nga nagkinahanglan sa pagpuyo. Ga-journey pa man sila. Ani kawa pa sila nasod nga kapuyan. Deningon diha og wala mag-isip sa ilang kaugalingon nga usa sa ubang mga nasod. In other words, kini mga tawhana, simple ra kayo ni sila. Nangita ra taon ni sila kapuy-an. Wa ni sila naguna-una nga nasod sila sama sa ubang mga nasod nga dunay mga hari, gamhanan, may mga kasundaluan, makigpatay gayod, muilog gayod sa ubang mga nasod. But in verse 10, ingon, kinsa ang makaihap sa kaliwat ni Jacob. In other words, di gid ay matunglo mo sanay pahinoon. Then sunod, bisan na lang ang ikaupat nga bahin sa Israel. Itugot kanako ang kamatayon sa usa. Itugot kanako ang kamatayon sa usa ka matarong. Mahisama unta ang akong kamatayon sa ilang kamatayon. Tanawan ning mo maoy mo tunglo, maoy mo daot. Di ba niingon pa noon, mahisama unta ko ani nila. Naapa mo? Oh. Verse 11. Tanawang verse 11. Kung naamoy Bible, dungag basa. Kung wala, ari sa screen. Verse 11. Og si Balak mingon kang Balaam, unsa man kining gibuhat mo kanako? Akong gipatunglo kanimo ang akong mga kaaway, gipanalanginan mo hinuon? Unsa kinaiyas Kristohanon? Romans 12:14. Iampo ang mga taong nagsakit ninyo, naglutos ninyo, nagbutang-butang ninyo, nagpakaulaw ninyo, nga sila panalanginan og dili tunglohon. Munang ayaw kog i-appeal. Hello? Because always na jud kong mag-pray mga igsoon. Gawas pa ana, di pud ko kining mag-analyze ka sa namanggoy ka ng chat, text, mag-analyze ka. Tinuod ba ni? Bisag bata man. Bisag bata ay magbasa. So sabi ko, saman, gusto mo mag-inutabangay tatanan, araw maghibaw na yan. Di man lagi po mo sugot. See? Kaya mga, kamo, makadungog mo mga istorya, dapat kabalotang mo validate. Gawas kong malita, kay siguro na. I-analyze og ayo. Di ba? I-analyze na to og ayo. Di kay, mauni mo na. Ayaw mong tagad. Ayaw mong usara imong kontra o niya, tibok banay ning mong atake ni mo. Ayaw na lang. Ayaw. At tanawa si Balak, ingon siya, sa mo na imong gibuha? Ipatunglo na ko. Giblessin ni mo. Kay mauni ang kinaiya sa tawong dunay nadawat nga mensahe sa Dios. Romans 12:14. Ayaw tungluwa, ayaw pangirauta. Iampo inoong panalanginan sila nga nagdaot nimo. Kanabitang pag-istorya nimo, malumo kang nagsulti. Ang imo pag-deliver sa imong pagsulti, igura kang gasaysay. Pag-relay na sa sinultian, giusob ang tono, giusob ang pagsulti, butangag expression. Problema na. Di ba? Nga na bito ng buhaton. Nya ikaw po nga makadawat sa girile mo tuora po kada. Mo ba? Nga na siya, nga na. Come on. Makatilaw ni ron. Kalma ra.
Then gipatunglo siya. Pero niingon siya, verse 12, mitubag si Balaam, kinahanglan nga isulti ko ang ipasulti sa Ginoo. Pwede siyang patyon ni Balak, amen? Patunglo na ko nimo, katunga sa akong gingharian, nga bahandi ihatag na ko nimo. Imo hinuong gipanalanginan. Pero niingon dayon si Balaam, ang ipasultis Ginoo nako, maray akong isulti. Gani nakaabot ko dire, grasya na lang ni kay dito sa kalsada giatngan kos anghel nga nagdupa kabitbit og espada. Napa mo? Padayon mga igsoon ningon si Balaam, aningos Balak o Balaam. Suwayan ko no nato dito sa pikas. Kay diri gitukod at halaran kita nimo mga Israelite. Dito ta balhin ta dito Balaam. Magbutang po ta dito halaran, maghalad po kas Ginoo nya tan-awa pod ang mga Israelite dito nga anggol, kani nga anggol. Basig pwede dito matonunglo na nimo. Simba gyapon ta dito maghimo ta halaran, naghimo gyapon sila pito ka halaran. Og mao gyapon ang gisulti mga igsoon. Chapter 23 verse 16. Chapter 23 verse 16. Hangtod sa 24 niingon. Og gitagbo sa Ginoo si Balaam og gihatagan sa pulong nga angay niyang isulti kang Balak. Ang Ginoo miingon, balik kang Balak og sultihi siya niini. Og miadto si Balaam kang Balak nga nagtindog tupad sa iyang halad nga gisunog og uban kaniya ang mga kadagkuan sa Moab. Si Balak miingon kang Balaam, unsa may gisulti? Unsa may giingon sa Ginoo kanimo? Verse 18 mitubag si Balaam, tindog Balak og pamati kanako o anak ni Sipor. Ang Ginoo dili tawo busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao busa dili mausabang iyang hunahuna bisan unsay iyang isaad buhaton gayod niya. Misulti siya og mahimo kini. Verse 20. Hibaloi nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila panalangini busa dili ako makabakwi niini. Tanawa ha? O sa gisulti niya sa ikaduha, kay gayon? Ningon siya, Balak, gisugo ko sa Diyos sa pagpanalangin. Kisay kasugo niya sa pagpanalangin? Ang Diyos. Unsay sugo ni Balak niya? Tungluha. Kaya doon na yung mga taong mutambag ni mong dili mao, mga balak nag-espiritu. Napa mo? Gusto nila hugawan ka, ikompromiso ka. Naani mo ang desisyon. Gibless kas Ginoo, pero patol ka, pero mo. And then, hingon diha sa verse 21, wala siya nakita nga daotan diha kang Israel, o may nakita siyang kasamok sa Israel, uban kanila ang Ginoo nga ilang Dios, o giilan nila siya nga ilang hari. Tanawa ra guni. Ingon diha, if God is with us, then who can be against us? Matunglo ba din mo ni mga tawong ang Diyos nag-uban nila? Kinsa pa tong gustong i-involve ko sa kasamok, kadaot, mo po rin mga tawong dili mang duol o dili mga lagad sa Ginoo. Verse 22, gikan sa Ehipto, gikuha sa Dios alang kanila, sama siya sa sungay, sa bakang ihalas, kay walay anting-anting, o tagna-tagna, barang-barang, nga mahimong gamiton batok sa Israel. Tanawa? Ang iya sa Dios, dili mapus, dili dudan, dili maigo ni ini. Sulaya ko no. Sulaya ko no, igsoon. Siguro alang yun, nga uban ni mo ang Ginoo, o iya ka sa Diyos. Hello? And then, padayon, ingon siya, busa, makaingon kita, bahin kang Jacob og sa Israel, kahibulungan gayud ang buhat sa Dios. Tanawa ninyo ang usa ka katawhan, sama siya sa leon, ngan mitindog, dili mo pahulay hangtod nga makatukob na og makainom sa dugo sa
gipatay ni ini. Kasi iyahang gi-describe daw leon, ang nasod sa Israel nga tunglo ni Balak. Pero ligon di ay kaayo. Nasabtan na to? Amen? Mga anak tas Ginoo, ligon ka. Ligon ka. And then, tanawan ni si Balak, kita niya nga di mangyod tunglohon. Dili tunglohon ha? So, tanawang verse 25. Kita tanan dire. Basa verse 25. Unya si Balak, mingon kang Balaam, ayaw gayod sila tungluha. O panalangini. Kadili man nimo tunglohon, ayaw na lang pong panalangini. Kusgan na ganin na sila daan, delikado na midaan na nila, hadlok na sila daan, imo pag yung panalanginan. Kaya dili man imo tungluhon, ayaw na lang po panalangin see? Muna'y giingon ni Balak. Pero niingon ni insist, pagyapon si Balak, wait sa. Dito man tauna ani nga bukid, nakita nimo sila ang gidaghanon, naghalat ta dito, nya muna'y gisultis Ginoo. Wala ni gitunglo. Dirita ani nga bukid, nga niata karon gabarog, naghalat ta dire, nya mao gyapon ay gisultis sa Ginoo. Di man nimo sila panalanginan, ayaw na lang pod sila. Di man nimo sila tunglohon, ayaw na lang pog panalangin. Pero wait sa, napakoy laeng bukid adtuan. Tara. Adto ta dito. Nidong sila sa ikatulong dapit. Nga makita gyapon nila ang gidaghanon sa mga Israelitang nagkampo. Mao gyapon ilang naggibuhat, nagbutang sila halaran, naghalad gyapon sila baka karnero, unya si Balaam nagampo gyapon nangayog kaalam sa Ginoo. Og unya mibalik siya kang Balak. Ikatulong higayon unsa kahay iyang gisulti. Tumbasahon. Ayaw ka bala kahapit na tamahuman, maniudto lagi karon. Kasara kay kang mag-fasting. 24. Senata? 24 mga igsoon. Sa pagkasabot ni Balaam, so, gihimo gyapon sila laing halaran na. Nga gikahimuot sa Ginoo ang iyang pagpanalangin sa Israel. Wala na siya mangita og mga tilimadon. Sama sa gibuhat niya kaniadto, kundili miatubang hinuon siya sa kamingawan. Og sa pagtan-aw ni Balaam, nakita niya ang tagsa-tagsa kabanay sa Israel nagkampo sa ilang mga dapit. Gigamhan siya sa espiritu sa Dios. Og siya miingon, paminaw ha? Mao kini ang gipamulong ni Balaam ang anak ni Beor, usa ka tawo nga nagtan-aw, nga tin-aw kaayog pananaw. Tanawa rin bo. Unsa iyang description sa iyang kaugalingon? Kinsa si Balaam? Tawo ako nga tin-aw og vision, makaklaro, makakita. Nganong tin-aw na ni siya vision, nganong makakita na ni siya? Because sa pagpanaw pa lang niya, sa diyang mikuyog siya sa pinadala ni Balak, giablihan sa Dios ang iyang matang, nakakita siya sa anghel nga nagbabag. Munang ningon siyang tawo ko, nga dunay tin-aw, nga panglantaw. Verse 4, mao kini ang gipamulong sa tao, nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios, og nakakitag pananawon sa labing kalangdong Dios. Natumba siya apan buka ang iyang mata. Kabantay mo ane, kanang tawo nga na-encounters Ginoo. Kinsa man sa New Testament, Acts chapter 9, si Paul, padong siya sa Damascus, na-encounter niyang Ginoo, natumba siya. Sama po ni Balak, ingon siya, natumba ko, apan buka ang akong mata. Verse 5, pagkaanindot sa tulda mo, o Israel. Ito na. Imbes tonglo, gi-bless niya. Gi-commend. And gi-commend niya. Sama sa mga tanaman sa daplin sa suba, sama sa mga kahoy nga gitanom sa Ginoo, o sa mga sidro daplin sa katubigan. May tubig nga midagayday gikan sa iyang mga sudlanan. Og mo patubig sa iyang mga binhi. Nagisgot siya kabahin sa pagprosper aning Israel. Mas gamhanan ang iyang hari kaysa kang Agag. Og muuswag ang iyang gingharian. Ang Dios mismo maoy nagkuha kaniya sa Ehipto. Sama siya sa ihalas nga baka, ang Dios nakigbatok alang kanila. Lamyon niya ang mga nasod nga iyang kaaway. Ug dugmo ko niya ang ilang mga kabukugan.
O palagbasan niya sila sa iyang mga udyong, kun muhigda na siya, sama siya sa leon. Kinsay mangahas sa pagpukaw kaniya, panalanginan kadtong manalangin kaninyo, og tungluhon kadtong mutunglo kaninyo. Grabe ha! Makaingon na lang yun ka sa Old Testament, gipili sa Dios ang nasod sa Israel. Naan nila ang tanang panalangin, ang Dios mismo mo'y naghari nila, dili mo dulot nila o dili sila kayang gubon, ni bisan kinsa og unsa kaligon nga nasod ang ilang ikatubang. Nga naman, nag-uban nila ang Dios. Disappoint kayo si Balak this time. Tanawa, verse 10. Ingon ang verse 10. Og misilaob ang kasuko ni Balak kang Balaam. Nagpangumo siya, gakagot sa ngipon, kasumbagon na tingali kayo ni. Nagpangumo. Siya og miingon kang Balaam. Gitawag ko ikaw aron tungluhon mo ang akong mga kaaway. Apan imo hinuon silang gipanalanginan sa makatulo. Di ba? Suko kayo siya. Ako na pong gibutang agtuno o gamay. Arong murag, kuan dyan na to ba? Masabtan dyan na to. Sa verse 11, busa karon pauli sa inyo. Layas! Nagsaad ako nga gantihan tikaw. Hatagan tikaw. Pagganti kanimo, apan gihikaw kini kanimo sa Ginoo. Pauli. Wa kay madala. Sa verse 12, giingnan ni Balaam si Balak. Dili ba gisultihan ko naman ang imong sinugo sa pagkuha kanako. Nga bisan pag ihatag mo kanako ang katunga sa imong balay nga puno sa plata ug bulawan. Dili lagi ko. Dili lagi nako lapason ang sugo sa Ginoo kanako. Ang ipasulti kanako sa Ginoo maoy akong isulti. See? Bisan pag ang Malacañang nag-hire na og gikas Africa. Gabihan na kayo kap. Bisan pag tagalaing nasod ng mga ilado ng imong i-hire aron mudaot ra gyud kag tawo. Pero kung kana nga mga tawo dunay plano ang Dios ana nila, bisag unsa pa na sila, dili ka makahimo, di ka modulot, wa kay mahimo gayon. Kaplagan imong kaugalingon sige bangga-bangga sa bato. Tulo, upat man din tulo kahigayon nga ipatunglog yun ni Balaam ang mga Israelite. Pero si Balaam iyano ang gipanalanginan sa katulo kahigayon. So ang katawhan sa Dios nga gipanalanginan sa Ginoo dili gyud kayang tunglohon, dili kayang gubon, dili kayang dauton. So nahuman ang ilang problema, ingon si Balak, give up ta. Dawato na nato ang destiny nato. Ug sa himuon aning nasura diri nato, wa na tay mahimo ani. Magkagamay ta sila magkadaghan, magkahuyang ta sila mulambo ang ilang kagamhanan. Nagpadayon na og move panaw na ang mga Israelite. Ang panalangin sa Dios na nila. Gipanalanginan sila sa Dios og dili gyud sila pwedeng gubon sa kaaway. Dili sila pwedeng dauton, dili sila pwede bisag tungluhon pa ka, dili gyud sila. Dili sila makadaot nimo. Kaya kung dunay taong musulti nimo og maot, kung dunay taong kung dunay muguba sa imong pagkinabuhi, muguba sa imong pagpakiglakaw sa Dios or musultig maot nimo or dauton ka or tabangan ka, never mind. Naani mo ang panalangin sa Ginoo. Walay makaguba nimo. Walay makaguba nimo. Now listen to this. Kinsa gani si Balak, hari sa Moab. Kinsa si Balak? Ang iyang Dios nga gisimba si nakalimot ko.
Kisa ang Dios ngayang gisimba mga igsoon. Kimos. God of war. Di ba? God of war ang yang Diyos, pero nahadlok siya sa Israelites. Ang mga Israelites ba, warrior? Dili sila mga elite nga armies. Mga mamuhi ay sila hayupan. Pero nganong dali ra nilang gipildi ang Amorites because nag-uban ang Dios nila. Si Balak, ang iyang katawhan mga elite nga sundalo pero nagkurog sa kahadlok kay nagpaingon ang mga Israelite. Dili ikaw ang mahadlok, ikaw ang kahadlukan. Naapa mo? Naminaw pa ta? Nawala gyud sila mabuntog mga igsoon. Pero tanawan dinhi na magtapos ta. Diri tanaw tanan. Bisag unsaon sila guba, bisag unsaon sila daot, bisag unsaon sila tunglo, bisag unsaon sila pamimaraot, dili sila dutlan. Kanaan nila ang protection sa Ginoo. Kabalo mo kung sa iniguba nila ang ilang desisyon. Dunay plan A, plan B, plan C, hantod Z. Ang plano ni Balak parang matunglog yun sila, panghimarauton yun sila, laglagon yun sila, mga matay yun sila, managsakit sila, mga daot ng mga Israelite. Pero wa mi daog si Balak. Because ang gipanalanginan sa Ginoo, panalanginan ginas Ginoo, di na kayang tunglohon og tawo. Ambi po lamang ko na imong kitchen. Kanang tarsier. Ang naka-attach ni sa cellphone? Sige lang. Pati ng cellphone. Sulod ni pin box. Now, kunyari ikaw ni, dili ning tarsier. Yan ay gagunit og dagom. Kini si manding pining, unahon ning liog. Naunsa man hiday, dad ako ka hospital. Example ra, ipabarang, ipadaot. Wala na pulos. Dili na mo pulos nimo kay iya ka sa Dios. Dili na mo pulos. Dili magmapuslanon ang gahom sa kangit-ngit diya nimo kay iya ka sa Dios. Ang imurang siguroon, iyaha ba gayod ka? Parehas mga Israelite, ilahag yun. Iyahag yun sa Diyos ning nasura. Now listen to this. Kabalo mag-unsay nakaguba nila. Gipanalanginan ka sa Dios pero ang imong mga desisyon maoy ni guba nimo. Nag-enjoy unta ka sa blessing sa Ginoo. Wala ko nag-ingong, wala tay alantoson. Kay tanang tawa ning kay nabuhian ay alantoson. Bisan ang magsunod sa Ginoo dunay alantoson. Pero mag-enjoy unta ka sa panalangin sa Ginoo. Pero kay naamang kay mga desisyon. Young people nag-eskwela mo, pagtarong mo sa inyong eskwela. Kay gibless na mong daan ni Lord. Gagunit pa lang kag ballpen kay nag-answer na ka, nag-andam na si Lord og office nga para nimo. Nga in the future diya ka magtrabaho. Pero tanawang mga Israelite, unsay ilang gibuhat. Ug dinhi mga igsuon, kuhaan nato ning pagtulunan kay kita samas mga Israelite may pagkadanghag. Ang kuno nato, ug ingon ra pa kag danghag, uy, negative na, ay sulti ana, maot na, itong luko nimo. So mao ito'y tinuod. May pagkadanghag ta. Samas mga Israelite, tanawang verse 25, 1 to 5. Chapter 25 sa book of Numbers 1 to 5. Wala sila dutlis tanang kadaot nga giplano ni Balak. Pero unsay nahitabo? Kinsa ganito ni Balak hari sa Moab. Unsay gisimba sa Moab? Si Kimos ang Dios sa gubat. Dili ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nga atong gisimba. Ang Dios sa Israel. Kung dili Dios sa gubat. Tan-awag unsay gibuhat sa mga Israelite. Pag abot nila dito, kay dili man ni sila, di man sila kayang tunglohon. Hadlok man pod ang Moabite makigera nila. Tanawag unsay ilang gibuhat. Dire,
Dire tanan. Dire tanan. Unya samtang ang mga Israelita mipuyo sa sitem. Ang katawhan misugod pagpakighilawas uban sa mga anak sa mga babaye nga ni Moab. Dito na gasugod. Wa sila natunglo. Tingali ang gibuhat ni Balak, kamong mga angayan. Forward! Di na ko kaya ni silang tunglohon. Verse 2. Sa sunod, kini nagdapit sa katawhan, kinsa ni mga Israelite, sa mga paghalad ngadto sa ilang mga Diyos. Og ang katawhan mikaon og miyukbo sa ilang mga Diyos na mista. Sigahig mata ng nas imong tapad inahimistahon. Misingisi ka? Muni tinuod? Diba dili sila dudtag tunglo? Dili sila dudtag tunglo ni Balak og sa mga Moabihanon. Wala sila dudtli, dili mo saler. Pero unsa ilang gibuhat pag-aabot nila dito, hala brad, mga angayan brad Dagang mga Christian karon, mga bright kaayo, manasmag og di magtotoo. In the future, maglisod mo. Look at them. Tanawa sila. Gilahi sila nga iyara sa Diyos. Gipanalanginan sila, giubanan sa Diyos, og ang Diyos may naghari nila. Unsa ilang gibuhat? Imbis ang Moab, ilang i-assassinate. Nakighiusa hinuon sila, nakighilawas, nakigminyoay, og imbes ang Dios sa ilang simbahog alagaran og magsunod sa pulong sa Dios, ni sunod hinuog ni simba, ni kaon sa mga hinalad sa Dios og misimba sa mga Dios sa mga abihanon. Kana mga taong nitunglo nila nakigkuyog na hinuon sila. Next. Ingon diha, busa ang Israel nakiglambigit sa iyang kaugalingon ngadto kang Baal dito sa puwer. Og nasuko ang Ginoo misila og batok sa Israel. Tanawan Gibless ka ni Lord, dili walay tawong makaguba makadaot nimo. Ang imo rang kaugalingong desisyon. Timan ang imo rang kaugalingong desisyon mo imo guba nimo. Therefore, dili ka pwedeng mo blame sa Dios og mo blame sa imong isig katawo. Tanawan niya, tulo katunglo ang nakaset para nila, pero gibless sila sa Ginoo. Pero kabalo mo unsay nakaguba nila, ilang kaugalingong desisyon. Verse 9. 25 verse 9. Unsa ni tabo? Apan kadtong mga nangamatay pinaagis katalagman 24,000. Wa do tigtunglo. Kay gibless sa Ginoo. Pero kinsay ni patay nila, kinsay nakaguba nila, kinsay nakalaglag nila, nganong dunay 24,000 nga patay? Tungod sa ilang mali nga desisyon. Every time makadungog tagwali, gisultian tas pulong sa Ginoo nga magdesisyon tagtarong kay iya nata sa Dios o gipanalanginan ka sa Ginoo. Lingon ang Bible, no one can separate us from the love of God. Bisan ang impierno, ang kamatayon, ang kinabuhi, ang habog, ang ilawom, ang anghel, ang demonyo, walay makapahimulag nato. Pero kung magdesisyon gani ka, gawas sa panalangin sa Ginoo, ayaw pag-expect nga safe ka. Klaro na? Nasabtan na to? Mga batanon, klaro? Shh, come on. Young people, klaro? Amen. Suko na kayo kay arang igo agad. Amen. Amen. Walay kaguba nimo ang imo rang desisyon. Tanaw mga Israelite. Nag-decide silang makighilawas, makigiusa, makigminyoay, musimba sa ilang Diyos. Gitalikdan nila ang ilang Diyos.
patian dayon sila 24,000. Kaya mga Kristohanon, pinaagi kang Kristo og sa dugo ni Kristo og sa iyang pag-antos, putol ang tanang sala, kadaot, tunglo sa tong kinabuhi. O gisiliuhan ta. Balik tas Romans, atong gibasa kaganina. Romans 8:38-39. Gisiliuhan ta, gibless tag-ayo, atong basahon ingon diha, kay makasalig ako nga bisan ng kamatayon o ang kinabuhi o ang mga anghel o ang mga kadagkuan o ang mga butang karon o mga butang sa umaabot o ang mga gahom. Next verse 39. O ang kahabugon, ang giladmon, ang bisan unsa diha sa sa tibuok kabuhatan, dili makapahimulag kanato gikan sa panalangin, gikan sa protection, gikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Gisilyo gyud ta. Gibless gyud ta. Pero kung masayop lang kag desisyon, parehas gibuhat sa mga Israelite. Wala na taong modaot nimo. Dili na modulot. Di kadotlan. Pero nagapoy taong magtagad. Kuan dayon, motoora po dayon. Ha, mba. Kalma ra. Relax ta. Wala na tao. Wala kay dili na nimo i-blame ang Dios. Dili na ka mo blame sa imong isig katawo. Kay kung doon na may kadaot nga mahitabo nimo, resulta nas imong kaugalingong desisyon. Kay gipanalanginan na ka sa Ginoo. Ang iyang dugo ni Papa sa tanang sala ug ang tunglo nga naglatay sa kapanahunan sa tibuok. Istoryas kinabuhi sa tao giputol. Wala na itunglo tungod sa dugo ni Kristo. Gipalit gyud kaniya o giangkon gyud kaniya. Ang imo na lang buhaton, magkinabuhi kang uyon sa kabubuton sa Ginoo. Nga naman, wala na yung makaguba nimo. Bantay lang ang imong kaugalingong desisyon. Tanawa si Balaam. Bisag supak sa iyang gusto, kay gusto siyang makakwarta. Ingon siya, di ko kasulti, o wa ko'y buhaton, nga dili maoy ipabuhat o ipasulti sa Ginoo nako. Kabalo ka? Unsay pinaka-safe nga kinabuhi? Nahadlo ka ni taas ning rodo, ni taas ning gasolina, nang mahal ni mga palaliton, magutman ta, nahadlo ka na? Sultihan ka nako ang tanang nasulat dinhi. Sama kang Balaam ningon siya, ang gisulti ra sa Dios o ipasulti sa Dios. O ang giingos Ginoong maoy buhata, maoray akong buhaton. Ikaw, Kristohanon, safety ka kung naa ka diri. Kung mauni mo ikinabuhi. Bisan pagtanang tambalan sa buhol. Tanang mamamarang. Mga tupag sikihor. Ati ipabarang ni Stiid na. Tugsuko na ni. Ati ipabarang ni si Alma. Kung nagkinabuhi ka nga ni adinhe, sulod, safety, rajud ka. Walay makadaot nimo, walay makaguba nimo ang imurang sayop nga desisyon. Kaya sa atong mga buhat, pag kinabuhi mga igsoon, sa matag adlaw, ang atong desisyon importante kayo. Kanang tawong walay pulong sa Ginoo kada adlaw, wala punay tarong nga desisyon sa iyang kinabuhi matag adlaw. Ang kwarta mawala, ang nindot nga balay mudaan, ang nindot nga sakyanan mahanaw, ang tanan mawala. Bisag unsa pakakadato. Kung naa kay 1 billion kuhaan nimo piso, 900 million kape na lang. Ang tanan mawala. Og kanang tanan nga mawala, pwedeng ilisan. Amen. Pero kung ang imong panahon maoy mausik tungod sa sayop nimong mga desisyon, dili na mo balik nimo. Og ang pinakabugat nga value currency natay gitawag og dollar, naay gitawag og peso, naay gitawag sa Korea og won. Lain-lain ang pangalan. Doon na sila gibugaton value mga igsuon. Kung atong tan-awon kung ang dollar mahal, moabot na nag 59 padong 60, buot gipasabot ni hagbong ang atong economy. Pero kung ang dollar ni naog sa 40, paubos na ang mga igsuon, buot gipasabot nga ni dato og ayo ang Pilipinas. Pila na ta karon sa 60? It means utangan pa ta. Bagsak ta.
But listen to this, kining tanan may tabo, mga igsoon. Kining tanan may tabo. Pero kung naara ka, nagpailawom ra ka sa unsay gisultis Ginoo nimo, safety ra gyud imong kinabuhi. Munay klaro, mga igsoon. Ayaw na kag sigig panghambog nga daghan kay kag bersikulo nga promise ni Lord nga na-memorize. That's good. Pero sa kadaghan sa imong gimemorize, nganong nagkinabuhi man ka nga dili haom sa imong mga gimemorya. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Jeremiah 29:11, nag-ingon ka, Lord. And call unto me, Jeremiah 33:3. If you seek me, you will find me, Lord. Dagan kay kag promise. Pero nganong nagkinabuhi kang naa sa kadaot, kay nigawas kas panalangin Ginoo, gusto kang magkinabuhi og imo. Young people, nganong maingon inyong parents ayaw sa mag-uyab-uyab? Nganong maingon si pastor ayaw sa? Gidid-an mo sa inyong kalipayon? Wala. Blessing na ninyo. Protection na ninyo. Inig abot sa panahon. 5 kung gusto ka. Ikaw rin mag-antos pod. Ayaw po ng 5, di na panambagon sa pastor. Di na ka, ayaw na kag-expect, kaya kang daoton. Amen? Gipadaot tingali ko or unsa. No. No weapons of the enemy shall prosper. Walay mag-prosper. Bantay lang ang imong desisyon. Kaya sometimes mga igsuon, sakit akong dughan. Kay panginahanglanon mansad. Namansad ko sa panginahanglanon, pero maguna-una ko. Pero bantayan imong desisyon. Sige lang, Lord. Kining akong ihatag. Mas dako pag ani akong nadawat, ani. Nanapoy mo abot. Pero masika guna-una. Wala na ganita. Mahal pa yung gas ron. Magbaktas na me. Makaluluoy. Luoy kayo. Hinaot na atay nakatunan kay mga Kristohanon ta. Amen? Giangkon ka ni Kristo, gipanalanginan ka ni Kristo, o gipailawom ka sa iyang gahom, gipanalipdan ka sa Dios. Dili ka kayang gubon, ang makaguba lang nimo imong kaugalingong desisyon, maunang pagbantay. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Manindog ta mga igsuon. Mag-ampo ta. Let's all stand. Tanan nga mga ulo atong iduko. Ipiyong nato ang atong mga mata. Sa imong pagduko sa imong ulo, pagpiyong sa mata, duna bakay na pamalandungan nakatunan. Gampo ta. Ginoong Dios, among kapanalaminan gayon. Ang mga pulong, among nadawat, o ang mga panghitabo. Sa kapanahunan sa mga Israelita sa ilang pagpanaw. Buot silang laglagon, gubon, bungkagon. Buot silang himuong alaot. Apan walay makahimo niini sa mga pinili nimo og sa imong gipanalanginan. Nag-uban ka og gihimo nimo imong kaugalingon nga hari kanila. Mausap kami ni ining kapanahunan. Mianhi ka o Ginoong Jesus. Nagantos ka, gipaagas mo ang imong hamili nga dugo. Namatay ka dito sa cross. Sa pagbuak nimo sa tunglo ug aron madawat namo ang kapasayloan ug aron hingpit nga imuha kaming maangkon. Gidawat ka namo, gituuhan og ikaw na karon ang among mangluluwas. Walay makapahimulag kanamo, walay makabira kanamo, walay makababag kanamo. Sa among pagduol, pagpailawom, pagsunod sa imong kabubuton. Apan tabangi kami, O Lord, basin mahisama kami sa mga Israelite nga masayop sa among desisyon sa umaabot. Sometimes, Lord, kung naa kami sa panalangin, komportable kami, dili na kami mabinantayon, sito lang ang manguna-huna o kasing-kasing, may hinungdan Ginoo nga malaglag. May hinungdan sa sayop namong desisyon nga mahimo radayon namo. Daga na kayo kinabuhi sa mga young people nga nagguba Ginoo.
Nangandoyog nagampo ko kanila. Nagampo nga ang imong panalangin, ang imong gibang plano sa ilang mga kinabuhi. Makita namo nga maoy nagapanghitabo Ginoo sa matag pamilya. Og imong gipanalanginan Ginoo. Apan unsaon man Lord, kung mawala Ginoo, kung masayop ang mga desisyon, kung magpatuyang og magsunod sa kaugalingon lamang gusto, hatagi kusog ang mga ginikanan, hatagi kusog ang kabatanunan ng mga kabataan. Nga hinumduman namo sa kanunay nga imo kaming gipanalanginan Ginoo, walay makadaot, walay makaguba, walay makabungkag. Apan o Lord, kung masayop kami sa among mga desisyon, mahaya namo Ginoo ang mahimo nga resulta o niya ni Aine. Na mga gagmayng kabataan nga kauban namo karon panalipdi sila. Ang mga young people, bantayi gayod sila. Ang mga young professional, ang bagong mga minyo, ang naa sa mga middle age o Ginoo, ang mga hamtong, Lord, naa mo ang imong panalangin. Salamat sa imong mga mensahe karon. Salamat kayo o Ginoong Jesus. Salamat Lord nga dili ni mo labay nga kawang o mahinumduman namo ni every time nga naami sa circumstansya pag masayop mig desisyon antusan gayud na namo. But salamat nga giyahan minimo kanunay pinaagi sa among mga nadungog sa mga pagtudlo. Ginoong Jesus, niining malisod nga kapanahunan sa pagmahal sa mga palaliton o sa pag-abot sa dakong kagutom nga may tabo sa tibuok kalibutan. Lord, imo kaming gipanalanginan, imo kaming gipanag-iya og ikaw na ibahala, imo kaming salbaron og di mi mahadlok, walay kabalaka, among gitugyan ang kinatibuk-an among pagsalig nimo Ginoo. Salamat kaayo, Lord. I pray, Father God, nga ang mga tuo-tuo, imo nang papason, madilit sa among hunahuna. Ang hingpit nga pagsalig og pagtuo, maunay among itugyan diha kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat ni ining tanan. Sama sa mga Israelita, sa ilang pagpanaw sa matag adlaw, Ginoo, imo silang giubanan. Sa adlaw ug sa gabi naghatag kag giya Ginoo. Kami usab uban ni kami panalipdi kanunay. Pasalamatan ka, daygon ka og pasidunggan sa tanang panahon, tanang higayon sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Mag-awit ta alang sa atong pagtapos